Pupo. Ayan na. Okay. Oh. 1, 2, 3. Ano? Ayan. Oh. Sige. Matitigil. Ha? Namumulan. Sarap ng iri. Sige. Go. Ay. Paglaki mo, makikita mo yan. Kung paano ka umiri. Sige, go, taas ka, pupo. Sige, pupo pa. Daming pupo, di ba? Takot ka magutom eh, oh. Ano, tapos na? Taas pa pa? Taas pa? Napakahiya yata eh. Ay, hindi na. Taas pa? Hindi sa camera. Ayan. Oo. Taas. Pupo na. Pupo na. Pupo na. Pupo na. Pupo na. Pupo na. Oh. Pupo na. Oh. Tapos na yata. Oh. Tapos na? Finish na? Oo. Finish na ba? Tapos ka na? Tapos na? Okay na? Okay na? Finish na ba ang pupo mo?